Sir, unsay ka-advise mo anang gusto ka mo lambo sa imong kinabuhi? Lapos ka po, simple na dyan kayo. Kung batanon pagkakaroon, anong buhaton Ginoo, gamita imo pagkabatanon aron mahimo ka responsable nga tao. Ayaw sugod ka, mamatara ka sa buntag nga wala kay trabahon. Bata sa buntag, kadadlaw na dyan kay task. Ang task mo, manilhig ba ka? O, malapaso ba ka? Mulong albo ka? Mutabang ba ka? Wala mag-require nga daghan jud kang mahimo sa usa ka adlaw. Pero at least sa usa ka buktas nga imong buhaton, pan ka ma-improve ka. Diha na kita. May practice bita na nimo nga bisa sa imo kabata sa imong edad, bata pa ka, gitagaan ka responsibilidad mama, bisa usa lang ka buhok, magtingluag pa ka, tiglapaso pa ka. Ayaw sige yaw-yaw. Kay maabot na panahon, magtrabaho rin magyapon ka. So, mientras bata pa ka, nagtrabaho ka, buhata ang tanan kay moro magyapon na imong atubangon sa maabot ang adlaw. Aron mo lampo ka, aron dili ka mahimong tapulan. Ang problema nato, ang tapulan ta, udto na ta mamata, watay mahimo, ang imong adlaw sure jud ko nga di jud ka mo lampo. So aron mo lampo ka sa buhaton nimo, matag sayo, paghuman, pangitag trabaho, pagbulay, palilhig, pagdungag, diha maresponsable ka mga tao. O ka na, magbuhatan nimo, mulambo ka. Tuuhi ko kay mo na ang formula nga nilambo ko.